Mipatong sa Center Island ang usa ka container van sa North Reclamation Area habig sa barangay Mabolo sa Dakbayan sa Sugbo kaganihang udto. Sa off-cam interview sa driver sa container van, gipadayag ni ini nga na loose bearing ang iyang sakyanan, hinungdan nga nabasyo usab ang manubela ug wala na niya makontrol nga miliko ug mipatong ang van sa Center Island. Maayo na lang kay walay naigo nga laing sakyanan dihang mitabok sa Picas Lane ang dong sa container van. Walay naigo sa paghitabo ug wala usab maunsa ang driver niini. Gitunan karon sa DepEd Lapu-Lapu City Division ang pagkanselar sa klase sa mga tunghaan nga nahimutang sa ruta nga agian sa mga delegado sa ASEAN Tourism Forum sunod semana. Si Luan Mirundina sa report. Gikonpermar ni Lapu-Lapu City Assistant Schools Division Superintendent Dr. Ronald Ferrer nga nag-agad pa sila sa instructions gikan sa lokal nga kagamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu kay wa pa sila masayod sa rota nga subayon sa mga delegado sa ASEAN Tourism Forum. Karong hapon, nagpatawag og tigom ang LGU, uban ang DepEd, CTMS, DRRM ug City Tourism Office ug uban pang mga buhatan sa City Hall nga moabag sa preparasyon sa pagpahigayon sa ASEAN Tourism Forum sa Lapu-Lapu City sunod semana. If there are concerns on the traffic or the security perhaps of the delegates, then I think the schools division would probably recommend for the suspension of the face-to-face classes pero i-shift ra pa nato siya modular po. Aron what I'm left out. Gawa sa isyu sa trapiko, moabot usab sa 200 ka mga batang administrador nga mga taga Lapu-Lapu City ang lakip sa mopasundayag atol sa ipahigayong welcome dinner sa mga delegado karong Enero 28 sa Liberty Shrine sa Mactan. Tanawon sa namo ang general preparation of how we would complement with the preparation, and then from there diha na namo na i-recommend ko unsay angay. Will it be certain schools lang or we need to suspend face-to-face classes for the entire city? So depende siya. Wala pa usay abiso ang mga private schools kung may plano ba usab silang mukanselar og face-to-face classes sunod semana. Sa Enero 24 ug 25, mag-anam-anam na pagpangabot ang mga delegado sa ASEAN Tourism Forum. Kining mga lugar nga agian sa atong mga delegates atong nag-intensify ang kuan ang kanang clearing operation labi na katong mga parkings, illegal parking sa kalsada nya magpuno sad ta og dugang mga tao labi na katong atong mga major intersection kung asa moagi ang kuan atong mga delegates. Apan gitataw sa pangu sa City Traffic Management System kon CTMS nga wala sila ipatumang road closure. Mandawi pa lang daan, kailangan makahibaw na may nga paingon na diri ang atong mga delegates para sa atong mga traffic enforcer para i-hold lang nato kadyot ang traffic din paglabay ibalik na lang sa dato. Hinuon atol sa welcome dinner nga ipahigayon sa Mactan Shrine. Adunay rerouting nga ipatuman sa mga sakyanan paingon og paggawa sa barangay Punta Engaño agi sa Mactan New Access Road. Ug aron masiguro ang kaluwas sa tanang motambong sa ASEAN Tourism Forum, nangandam na usab ang Regional Incident Management Team. Gani, may mga medical personnel na sa DOH-7 nga nisusi usab sa venue aron makita ang posibleng kabutangan sa mga ambulansya ug kun asa ang gitagana nga klinik. We wanted nga maka-access ang atong existing facility sa Lapu-Lapu City sa Ilaha. So kay ato ning ibato ang atong makuha nga access sa atong overall nga incident command post. Sa habig sa kapulisan, gikonpermar ni Police Captain Edsel Petesio, Information Officer sa Lapu-Lapu City Police Office, nga adunay usa ka gatos ka mga personnel gikan sa Regional Mobile Force Battalion, Region 7, ang madugang sa ilang puwersa. Wa pay labot ni ini ang mga force multipliers ug ubang mga allied forces. So far ma'am, sugod ang ato ang monitoring sa intel, wala tayo na kuha or nasagap na mga report regarding sa mga dili maayo nga mga plano nila ma'am. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Misda.